Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kaninyo. Maayong Domingo kanatong tanan. Atong gisaulog karong adlaw ang ika-20 nga Domingo sa tempo nga ordinaryo. Kining santos nga misa atong hinumduman ang tanan nga mga intensyon, mga pag-ampo sa tanang pilgrims ug devotos ni Señor Santo Niño. Apil na usab ang mga pag-ampo para sa mga masakiton sa lawas o sa kalag o para sa mga kalag sa purgatorio. Maigsoon, aron maandam kita sa pagsaulog dining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsoon nga nakalapas akong dako uyamot sa huna-huna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsoon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Sa Dios dito sa langit. Oh
Magampo kita. O Dios, may gugmaon ta kami kanimo, diha sa tanang mga butang ug labaw sa tanan, aron makadangat kami sa dili makita nga mga kalipay, nga imong gitagana alang sa mahigugma kanimo. Kadtong kalipay nga labaw sa tanan nga among gipaabot. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buyog hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Ang mga opisyal miingon sa hari, ang patyon kining tawhana, ang iyong gisulti, makapatalaw sa atong mga sundalo, ug mauusab kini ang iyang gibuhat ngadto sa tanang tawo sa syudad. Makadaot sa katawhan nga nahibilin sa syudad kining tawhana, nagtinguha lamang siya sa pagpasakit kanila. Busa miingon si Hari Sedekias, kung mao ka na, kamoy bahala kaniya. Busa gikuha nila ako o gidala o gitunton didto sa atabay ni Prinsipe Malkias, nga didto usab mahimutang sa lagwerta sa palasyo. Gimadaan na sa tubig ang maong atabay ug lapok na lamang didto sa sulod niini. Ug busa nalubong ako sa lapok, ug migawa si Ebed-Melech sa palasyo, ug giingnan niya ang hari. Kamahalan, ang gibuhat niini mga tawhana dili maayo. Ilang gihulog si Jeremias sa atabay, ug mamatay gayud siya sa gutom. Wala na pagkaon sa syudad. Busa gimanduan sa hari si Ebed-Melech sa pagdalag tulo ka tawo, aron kuhaon ako, aron dili ako mamatay. Ang pulong sa Ginoo.
ang awit, ang akong baba, usa ka imno ngadto sa atong Dios. Daghanang mutan-aw diha sa kataha, ug mosalig sa Ginoo. Bisan gisakit o gabos ako, apan ang Ginoo nagahuna-huna kanako. Ikaw ang akong hinabang ug akong manluluwas. O Diyos ko, ayaw pagpanagana. Ginoo, dali ug tabangi ako. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Sanglit gilibutan man kita ni ining dakong pundok sa mga saksi. Isalikway ta ang tanan nga nakababag kanato ug ang sala nga naghawid kanato pag-ayo. Ug daganon ta nga matinud-anon ang lumba nga atong gisalmutan. Itutok ta ang atong mga mata kang Hesus nga maoy gisandigan sa atong pagtuo ug maghingpit niini. Wala siya mulunga bisan pa sa iyang pag-anto sa krus ug wala niya igsapayan ang kaulaw sa pagpangamatay didto sa krus tungod sa kalipay nga madawat niya. Ug naglingkod siya karon sa tuo sa trono sa Dios. Palandunga kung unsa ang iyang giantos, kung unsa ang iyang pagpailob taliwala sa labihang pagsupil sa mga makasasala. Busa, ayaw kamo kaluya og paglunga, kay sa inyong pagpakigbisog batok sa sala, wala pagayod kamo makig-away hangtod sa kamatayon. Ang pulong sa Ginoo. Sing hallelujah.
Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, mianhi ako, aron sa pagpadilaab sa kalibutan. Og pagkaayo unta, kun kini misilaog na. Dunay bunyag nga akong pangdawaton, og dili ako mahimutang hangtod matuman kini. Naghuna-una ba kamo nga mianhi ako aron pagdalag pakigdait nganhi sa kalibutan? Tug-anan ko kamo. Dili pakigdait ang akong gidala, kun dili pagbahin-bahin. Sukad karon ang usa ka panimalay nga may 5 ka sakop mabahin. 3 batok duha ug 2 batok 3. Ang amahan makigbatok sa iyang mga anak nga lalaki, ug ang mga anak nga lalaki makigbatok sa ilang amahan. Ang inahan makigbatok sa iyang mga anak nga babay, ug ang mga anak nga babay makigbatok sa ilang inahan. Ang ugangang babay makigbatok sa ilang mga binalay, ug ang mga binalay makigbatok sa ilang ugangang babay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag kanatong tanan. Tingalig wa mo kaila kisa na sinyong kilid, igreet og malipayon nga Domingo. Magmalipayon kita kay buhi og nabanhaw ang atong Ginoo og uban siya kanato. Amen. Amen. Mga igsuon ug mga higala ko ni Kristo, sa Ebanghelyo nga naatong nadunggan karon, si Jesus misulti atong nadunggan. Mianhi ako aron sa pagpadilaab sa kalibutan ug pagkaayo unta, kun kini mi silaob na. Unsang klase sa pagpadilaab ang pagsilaob ang giingon sa atong Ginoo? Unsang klase sa kalayo ang gipasabot ni Jesus? Mao ba kini ang kalayo sa Espiritu Santo nga nagpagdilaab sa atong kalag, sa atong kasing-kasing, aron mabuhi kita sumala sa paagi sa Dios? Mao ba kini? May tubag. Mao kini. O hinaot unta nga kining pagpadilaab sa Ginoo sa atong kasing-kasing sa iyang ginaingon, mudilaab sa tibuok nga kalibutan. What a difference it makes. This makes, my dear friends, sa ato ang tagsa-tagsa nga mga kinabuhi ug sa ato ang mga kaigsuonan nga ania dinhi sa atong kalibutan. Mo nang gusto ni Jesus that we soar high. May mitawag sa Santos nga misa bitaw, lift up your hearts to the Lord. It means that we soar high. We lift the intentions, the good and the holy aspirations and intentions of our hearts to our brothers and sisters, to the Lord. Mga higala ko ni Kristo, gitudluan kita ni Jesus to make a life
changing difference, to make a difference in our life through His presence, through the fire of the Holy Spirit. Aron nga dal-o nato ang presensya sa Dios nga naglihok buhi sa ato ang kasing-kasing ug nga naglihok og buhi usab dinaa sa kinabuhi sa atong mga kaigsuonan. Aron kita mahigugmaon ug aron nga buhi ang diwa, ang bunga ug ang presensya sa gugma sa atong mga igsuon, sa ato ang mga kaigsuonan. Ug si Jesus usab miingon, nagag mga pangutana sa si Jesus sa atong ebanghelyo. Abi ba ninyo nga miabot ako aron pagdala og kalinaw o pakigdait sa yuta? Miingon siya, dili, apan pagbulag. Kanunay nato nga madunggan no nga si Jesus o nga na sa ato ang Ginoo makaplagan nato ang kalinaw ug ang pakigdait. Apan sa atong ebanghelyo karon miingon siya nga dili kini mao ang iyahang gidala apan ang pagbulag. Atong hinumduman mga igsuon nga tinuod gayud nga makaplagan nato ang kalinaw sa ato ang kinabuhi ug ang pakigdait sa ato ang tagsatagsa ka mga kasing-kasing diha lamang ni Kristo. Apan we have to remember as well that our lives must undergo a state or the process of purification, paglimpyo, aron nga walay babag, so that there cannot be hurdles and obstacles, ug aron nga tinud-anay ang kalinaw ug ang pakigdait nga atong gibati o gipabati o buhi sa ato ang tagsatagsa ka mga kaugalingon o sa ato ang mga igsuon. Because there is a freezy joy, pero dili mo lungtad. Nausab kalinaw, pero it's only an indifference. Mao kana nga atong pangutanon, kung ang kalinaw ba nga ato ang gidala gumikan sa maayo nga konsensya nato atubangan sa ato ang Ginoo, ug bunga ba kini sa ato ang relationship nganha sa ato ang Ginoo, ug dili kalinaw nga resulta sa pakigkompromiso sa sala o sa daotan. Mao kana nga miingon si Jesus nga miari siya sa yuta aron pagbulag to whatever separates us from God, whatever blocks our way in our encounter with Jesus, aron nga hanoy, aron nga maayo ang atuang paglakaw, aron nga pilion nato si Kristo, ug atong biyaan ang tanang mga butang nga nagbabag sa atong agianan o nagpalayo kanato nganha sa ato ang Ginoo. Mga igsuon, mga higala ni Kristo, ang tinuod nga makalinaw makita lamang kun ihatag nato ang atong kinabuhi diha kaniya
sa ato ang Dios. Kay dinhaa sa tinud-an nay nga paghatag or offering sa ato ang kinabuhi sa ato ang Ginoo, wholehearted ingon nga lift up your hearts to the Lord. As a consequence, atong gisalikway ang tanan nga mga bakak, gipalayo ang tanan nga makadaot sa ato ang kinabuhi nga espirituhanon, sa ato ang pagsunod sa atong Ginoo. Ang balaang kalayo nga gidala ni Jesus, mao kini ang pagkahiusa sa ato ang kinabuhi uban kaniya, because it is a flame that reaches and grows, and that is lifted up above, we are lifted being above to God. No? Dili pagpaubos sa yuta o pagpabilingan hilamang sa ato ang kasing-kasing in an egoistic state, or worse, lalong sa yuta which does not help us grow spiritually. Ug ang kusog sa pagpabilin sa pagkamatinud-anon nga naha sa kamatuoran, mao kini ang timaan sa tinuod nga tinun-an ni Kristo sa pagkaatong pagkadisipulo. Dili sayon ang pagkadisipulo kanunay adunay panagbangi. No? There is a struggle. There is a struggle in that division. Especially if God wants us to unite ourselves to Him and thus separate us from whatever blocks or hurdles in our life with God. Mo kana nga dunay gayoy panagbangi. Dili sayon ang pagkadisipulo kay adunay struggle. Unsa man kining struggles atong pangutan-on ng ato ang kaugalingon, mga panagbangi. Una sa tanan, sulod sa ato ang kaugalingon. Dinhi, sulod una sa tanan sa ato ang tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Batok sa sala. Ug batok sa mga butang o mga desisyon nga makadaot sa ato ang kinabuhi. These are struggles, real struggles that comes from within ourselves. Og ikaduha, aduna usay panagbangi o struggle nga gikan sa gawas. Mga pressures sa kalibutan nga usahay supak sa kagustuhan sa ato ang Ginoo, sa kahubuton sa Dios o ang mga mithi sa atong ebanghelyo. Mao kana nga ato ang tan-awon kining duha ka struggles, mga igsuon. Una, ang sulod nga panagbangi or inner struggle. Kini nga sulod nga pakigbisog mao, on one hand, if we just look at it as it is and in the context of the grace of God that is helping us, kining inner struggles, my dear friends, magdala ka nato ngadto sa ato ang conversion. And this is the good part of it. Our inner struggles lead us to the conversion of our heart. In order to love God with all our heart, with all our soul and our strength. Kung matinud-anon kita sa pagsusi kung unsay anaa sa ato ang sulod, makita nato ang pagkahakog, ang pagkagarbuso, ang pagkamasuk-anon o ang bisyo nga naghupot kanato. Unsa pay laing-laing klase nga mga sala. Usay-usab, makapoy kita nga nasa ato ang pag-ampo o mahimo kita nga indifferent or passive sa kabubuton sa Dios. Hinumduman nato
nga kining sulod nga panagbangi or inner struggles with the grace of God and with our desire to change and openness of our heart to God's presence, it leads us to a lifelong conversion. Mao nga naton dunggan sa atong ikaduhang pagbasa, ingon didto sa sulat sa mga Hebreo, ayaw kamo pagkakapoy o kawad-an o kasing-kasing. Do not lose heart but persevere. Hinuon dagan kamo uban sa paglahutay sa lumba nga gibutang atubangan kaninyo. Pagtan-aw kamo kang Hesus, fix your attention to Jesus, ang sinugdanan o kahingpitan sa atong pagtuo. Important, my dear friends, that we fix our attention to the Lord and open ourselves to His presence, to the restful and peaceful presence of our God and no other, and we continue to persevere, walk on in this race of life that leads us to heaven. Dili kini usa pagkakabig nga usa ka higayon, apan kini adlaw nato nga gustuhon. Higugmaon nato ang atuang Ginoo nga walay katapusan. Tipuok nga kinabuhi. Kay sama sa giingon ni San Agustin, our hearts are restless until our heart find its rest in God. Mga igsuon, mga higala ni Kristo, walay pahulay ang atong mga kasing-kasing kung kini dili mo pahulay nganha sa presensya sa atong Ginoo. Busa, magpabilin kita sa ato ang Ginoo. Mupili kita sa ato ang Ginoo. Og pilio nato og unsay insakto ang pagpasaylo imbes sa panimalos, ang pag-ampo imbes sa walay pagabuhaton, ang pagkamatinud-anon imbes sa kompromiso, o ang pagkabalaan imbes sa kinabuhi nga makasasala. Our heart is restless until it rests in God. Mo kana nga ang Dios, we remain in Him, ug siya ang pagkapilio nato sa tuang kinabuhi. Inner struggle, o ang ikaduhang punto, mao ang gawas nga panagbangi or the outer struggles. Labaw pa sa ato ang sulod, aduna usay panagbangi sa kalibutan. Our society or ang ato ang katilingban kanunay nagpasidungog sa kwarta, gahom og absolute freedom or kagawasan nga walay labot ang Dios. Mo kini ang influence usahay sa ato ang katilingban that's not inspired by Jesus. Apan si Jesus miingon, miabot ako aron dili magdala og pakigdait og kalinaw apan ang pagbulag. No? So mao na nga ato ang i-separate ang what is the mentality of our Lord, what is the mentality of Jesus, and what is the mentality of the world that is sometimes egoistic and sometimes leads to self-absorption. It doesn't grow in charity, but it grows only in self-love and self-preservation. Si Jesus migdala og pagbulag kung unsay husto, unsay Diosnon, og unsay dili. Unsay dili kabubuton sa tuang Ginoo. Mo kana nga bisan pagani sa
Mao kana nga taliwala, no, nining mga butanga, outer struggles, atong palabihon ang gugma, ang kaluoy, ang pasaylo, atong gihalad ang atuang huna-huna aron nga kini mabag-o. Ang atuang kasing-kasoy aron kini nga muhumok ug aron adunay luna ang atong mga igsuon nga nanginahanglan. Aron nga ihalad nato ang atuang kaugalingon aron nga babuhi kini dinaa sa pag-alagad. Pag-alagad sa simbahan o pag-alagad nganha sa atuang katilingban. Aron nga mapalig-on kini, so that we can live in spite of these outer struggles which are real, kinahanglan nato ang kusog, mga igsuon. Kinahanglan nato si Kristo nga sentro sa atuang kinabuhi. Magmatinud-anon kita dinaa sa atuang relationship sa atuang Ginoo through the celebration of the Holy Eucharist. Pagpaminaw isip mga disipulo sa atuang gisunod. Pagpaminaw sa pulong sa Dios, pagpaminaw sa atuang magtutudlo nga walay lain kundili si Kristo. Ug ablihan nato ang atuang kaugalingon nganha sa pagampo para sa atuang kaugalingon aron kini magiyahan ug malamdagan, pagampo para sa atuang pamilya, ug aron nga kita makakat-on nga mag-alagad, magtugyan para sa pagtabang ug aran ug para sa kaayuhan sa atuang mga kaigsuonan. Daghan pa kita nga kaayuhan nga angay nga makita nato sa atuang katilingban. Dinaa sa kay kinabuhi sa kinsay mosugat nimo. Mo kana si Jesus nang hinaot unta nga modilaab ang kalibutan dinaa sa iyahang Dios nung gugma ug iyahang presensya pinaagi kanako ug pinaagi kanimo kanato isip iyahang mga instrumento. Sa katapusan atong makuha kining kalig-on sa pagka-disipulos ug sa ato ang pagkahiusa diha lamang kang Kristo. Sa tanang sulod o gawas nga panagbangi, hinaut unta mga igsuon nga si Kristo nag-uban kanato. Giingon sa sulat sa mga Hebreo nga daghan nga mga panganod sa mga saksi, mga santos o mga martir nga nagampo o nag-agak kanato. Naausab ang mga santos nga duol, mga ordinaryo nga tao nga matinud-anon nga nag-alagad sa mga kabos, nagtabang sa mga masakiton, nag-uban sa tanan nga mga nag-antos. Mo kana ang our spiritual co-journeyers, the saints, the martyrs, and the ordinary saints nga anaa tapad tingali nimo o makita nato nganhi kauban nato. Let us be inspired by them. Let us be inspired by good examples of men and women whose hearts are ablazed by the fire of love, by the Holy Spirit guiding their lives. O kini makatabang ka nato dinaa sa atuang paglakaw paingon sa atuang Ginoo. Ang pagkambadyod-ano nila nagpahinumdum ka nato di ay nga posible ang pagkabalaan bisan sa yano ug nakatagong buluhaton sa adlaw-adlaw. Mao mga higala ni Kristo,
Hinaot nung ta nga niining santos nga misa atong pangayoon ang grasya nga kanunay kita nga mahiusa dinaa sa ato ang Ginoo. Let's open ourselves, our hearts to the presence of God. Sa atong hunahuna nga na sa atong pulong ug sa tanan nga atong buhat. Ug maglakaw kita kauban sa mga santos who intercedes for us and those who encourage us, everyone who does good works in the name of Jesus Christ, in the name of God. Maglakaw kita uban kaniya kay kinahanglan pagyud nato nga padilaabon kining atong katilingban. Mag-usa kita nganha sa pag-ampo. Magtinabangay kita isip usa ka kini komunidad nga gibugkos, gihiusa sa presensya sa atong Ginoo. Atong paminawon ug atong sundon ang pulong sa Ginoo sa atong ebanghelyo. Si Jesus ang atong giya. Si Jesus nga magdala kanato sa kamatuoran, sa kahayag ug sa gugma sa atong kinabuhi. Amen. Palihog manindog. Nagatuo ako sa Dios Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Si Jesus mingon, ang mukaon sa akong unod ug mainom sa akong dugo, magpuyo dinhi kanako ug ako diha kaniya. Hiniusa kang Kristo magampo kita ngadto sa Dios atong Amahan ug magampo kita, Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, mapangalanginan sa kaisog ug kusog sa paggiya sa mga matuohon, uban ang kinaadman, ang taligdong ug ang kaluoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga pangulo sa kalibutan, ug sila kansang mga paghukom, makaapikto sa kinabuhi sa uban, magiyahan kanunay sa Dios nung kinaadman. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang Espiritu Santo, mugiya o mudumala sa mga kabatanunan, sa tanang dapit, diha sa tanan nilang mga desisyon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga kita nga nag-alirong niining talad kan-anan sa Ginoo, karong adlawa, malig-on sa atong pagtuo, ug mahingpit sa atong pagsalig. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamomot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Alang sa kabatanunan, nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios, ngadto sa pagkabalaan, ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya, pinaagi sa bokasyon sa pagkarelihiyoso ug pagkapari, labi na ang Order of St. Augustine. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo.
nga ang tanang nga matay, mupahulay diha sa kalinaw, ug mabanhaw diha sa himaya. Magampo kita sa Ginoo. Amahan patinghugi ang among mga pangamuyo. Kining mga petisyon, kining mga pag-ampo, mga intensyon, among ipangalangat kanimo Ginoo, pinaagi ni Hesukristo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo, aron ang akog inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan. Kaanong usab sa tong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata nga among sakripisyo, Ginoo, nga maoy panagbayluay sa mga gasa. Pinaagi sa paghalad namo sa mga gasa nga imong hinatag. Makadawat unta kami sa gasa sa imong kaugalingon, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo ng atong Diyos. Santos nga Amahan, Diyos nga tunay, ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kaysa dakong kaluoy, gihigugma mo gayud ang kalibutan. Sa ingon nga imong gipadala, nga among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama kanamo. Hinuon hawa sa sala, aron imong higugmaon dinhi kanamo, kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusika namo ang imong mga gasa sa grasya, pinaagi sa among pagsukol. Apan uli kini kanamo, pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit.
santos gyud ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Asamang paagi, tapos sang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa pag-ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose nga among obispong tigdumala. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay. Malaong nga banhaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Sa isip mga anak sa Dios, magampo kita sa atong Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
maayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa laog malayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kristo, ngayon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, ug kahiusay, ikaw nga buhi, ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay, maanaa kaninyo. Sa kanino. Ipakita ta ang timaan sa pag-iigsoonay. mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Dili ako ang iyong palawat kanimo. Maayo. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag.
Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita, O Diyos nga maluluyon, pinaagi nining sakramento giusa mo kami kang Kristo, sa pagpaningkamot namo pagkahimo nga mas maisama kaniya, itugot nga makaambit kami sa iyang himaya diha sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Iduko ang inyong mga ulog atong pangayoon ang panalangin sa Dios. Hugang panalangin sa makagagaw nga Dios, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo, mukon sa dunta kaninyo magbabilin uban kaninyo ang tud sa kahangturan. Lakad kamo sa kalinaw aron pagigugma ug pagalagad sa Ginoo. Salamat sa Dios. Malipayon og bulahang Domingo kanatong tanan.